Okay, kay Sunan, may ngada ko natutunan. Kumusta ka mo? Ano yan sabi niyo alagad si Kanginan Tifon Morales? And then, may partner ka po diri si Randy Tayat. Kumusta ka mo? Importante may gala. Asap kita. Always say a prayer, mga kaisunan mo na importante. At ang pagpasalamat sa itong labang magagahom. So, Lord, thank you kayo sa mga grasya ay magyatag ka na mo matag-adlaw. Thank you, kay Lord. And then, sa di patang pala mga gala sa atong suwatang po, no? Congratulations sa tanang nakadawat og mga awards sa Cymer Merchandise held last February 12 diha sa Mandawi Complex, no? And thanks all blessings from the owner of Cymer, Ma'am Ruby, and Florentino Saison. Once again, congratulations, Cymer Merchandise. Okay. Pero kay Sunan, ang atong suwatang po karatong hatagan og pagtagad pinada kinis usa ka lalaki nga mapatago ng singan nga karyo. Kinaliwatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay Sunan, ang atong sender si Karyo. Kini akong problema bahay na sa kong asawa nga sobra kahilig ng jerjer. O sila kay bawa og unsa ng jerjer. Tungas dosina na gud among anak. Usaon grabe man kay kahat. Kung nga na problema ko ani no, pero dini what's the style ha? What's the style? Mao ni ang mga panghitabo. Gipaningot in town ang bayot. Tungod sa sayong ulpot-ulpot. Ang abaga uyog-uyogon ug ang samput pa tabyog-tabyugon. Maglagot ang mga dalaga. Kung musayaw na ganik cha-cha. Kay wa na gyud nila ibupira tungod sa bayot nga kontrabida. Hala bayot sige sayaw na. Ayo hagyud pagpangustora. Bisan sa singot ka, maligo ka, siging cha-cha. Bisag mabudlat ang imong mata. Ang bayot na kumisikreto. Kaya kong tagaan og singko. Basta ako siyang ubanan at tukonomi sa kawayanan. Ako siyang agitumanan. Ug ako dayong gikuyogan. Sa pag-abot na mos unahan. Ug iya dayon ko nga gipugnan. Gikuot niya ang akong kwako. Ang nakuha ang akong abano. Okay, dayon sa tonto. Nagsuka-suka. Tungod sa aso gisod ipan siya. Mirisi kang bayota ka. Ano ka bayot? Mirisi ka. Mirisi ka ay day. Merisi ka naman yung mga bata. Merisi ka nanti. Naunsa naman sa niya. Nasa iyo rule ko siya mga anak. Tuon ganyan ako. Unsa may problema ni. Dante! Philip! Cesar! Asa naman yung mga bata? Aday! Nga, naunsa naman sa kanihangga. Roll call naman ka sa iyo. Asa ba ning mga anak mo ha? Karyo ka sa'yo bang nang laag? Aw, wa na. Laag sa mga anak ni mo eh. Ha? Asa na sila? Ay, wa siguro tumanlaag siguro. O basig to. Asa to silang apuhan taon. Saan, gikuha ang tatay mga bata pa dire. Gikuha yung tanan, wag gibilin bisag usak buok. Tayo sargon, unsa may problema ni mo ha? Ay manglaba man gud unta ko. Unsa na ko pagpanglaba nga wa man maghakot daan ni mga karaho. Sos, ginoo ko maor man din yung problema. Ako yakot, pila man kasi na imong laban. Limara? Duhara oy. Oh, duhara man di ay. Ako liyakot na. Ay, naglabda ng uri mo. High blood kag maayo anang imong kalaki na. Ako liyakot. Duhara man ka nagbuok. Duha ka sako. Bungo sa ito yung sa. Kay kuha ang tubig lakaw. Duha ka sako ng akong labhanan. Kay wa ko magapanglaba atong miaging Sabado kay gilantan baya ko. Ibaw baya ka ana. Wa, sus, perbidaw mo. Paghakot og tubig. Nahak ni mo bataan. Nalakaw mo lang hina. Awara. Ha, hilog dia ay. Paghakot ta dito. Puna na duha ka baril dia ha. Sasan na yung di alegre pagkakindol. Tepanso. May nabalik ka dada. Asa mga bata, tay?
Tuwa pangadto akong ipatabang sa pagpangani. Kaya ro nakakwarta to in town. Kaya nga no man, ha? Ay, wag ka ko tubig daan mga bata ay. Ako lang yung nakakot taon probida. Mayo masod ang ikaw na po nang maghakot ng tubig diha, Karyo. Maluos sa taon kasi imong anak ko. Maluos sad ka taon panagsa. Sa maluoy, magkuto ng tubig ako mga anak. Pero imo pa gani dito sa bukid, imo gipaani dito. Kaya gano'n ba day, ha? Katong ilang yan, para inyo man itong konsumo din, Para mo dito. Tay. Hilom na karyo, gahal-hal ka lang. Pagka-nausa ko, nausa sugato mo ko ni Mugyaw-yaw. Pagka-nasa ko, hawa pa ko'y pamahaw. Sa'yo ko, migikan dito bukid. Tay, may problema, tay. Day, sudya! Pagka-naris tatay, day! Napaisudan niya, day! Tay, mukhaon mag-adobo, tay? O singan? Mukhaon magkagadobo! Kahamugiro, Beni Mukaryo. Pinakusog pa ang timog-tingog. Adobong baboy. Oo, bukaon kayo. Pero lahi mo nang imong adobo. Kaya grabe man na magka-high blood. Mukhaon sa ka ng adobo na ko, tay, ha? Ngano? Waka kita magkaon ko. Nga maom na permini mong idalit na ako kadaanin ako. Kanang imong adobong buwan. So, pobre mo anak. Lom na, bukan na sa naglami tao imong mga anak karyo, Bisag pa na nagsalang ba? Gusto mo sad kang maparehas ni mo na imong mga anak, So, pinaanak kong parehas na ako mga anak. Unsa man day ko, ha? Unsa may makuha na ako sa akong mga anak, di rin ako. Unsa man, be? Maparehas na ni mo kasi ka kayong mata. Ay, sa doon, imo bulgar, no? Tungkol sa pagsigig ka o ni mo anang buwan, baka nasa tao nagbaboy, Ay, sige lang, day. May problema na tayo, ha? Nahibaw ba kang lison kita? May problema. Someday, somehow, litson no niya, kinaon na mo din, Hello, ba? Maglisod ka man gani hapit buwan. Buwan mo na tayo pagkakindot. Ay! Ang tinuod ng lisod yugo kay unom na among anak taon unsaon nga sayo mo kung ng minyo mao nga bisan pobre ko ni gamot tagyapon ko pero dunay gi-advise akong kumpare taon nga si Guillermo. Pregle. Pre. No may. Bisan unsaon na Bogan ka Elmia. Grabe yung inom. ang kulipi yung gagot yung mo. Kita unsay. Say. Ko jag usap palak ay ang pre. Joke na ay. Pre. Bisan unsaon na to pagpaningkamot sa tong kalisod pre. Kundi na to bagan sa disiplina sa kagulingon pre. Probida. Musamot lang ihapon ang atong kalisod pre. Pre. O danggar. Rangka tabi. Ito na, dukhaw na. Ito na. Hangan. Way make. Paimik-mik ning ato, pre. Sana. Unsay buti mo pasabot ato pre ha? Pag family planning mo, pre. Tukan man ka. Oh. Pre, sabi ni mo pre, dugay na ko gusto ana. Pero di lagi taon, so masugot ako asawa taon. Kay kana ko nung anak grasya na hinatag sa Ginoo na to. Unya nganong ato mo kuno nang ilikay ha. Nganong likayan mo tanang mga anak nga kanindot ana, gagitagan ta grasya sa Ginoo. Ang uban diha, muadto manggali taon ng mga lagyo kay nga birhen ng tuas, birhen Manawag, kanang Santa Clara nga sayo-sayaw dito para tagaan lang tawag anak. Ha? Mao na diha, mugasto na kong kantidad. Apan, ang makaanak taon, nya, kita nga natay anak kagyatag, ang planning na noon ta, noon sawang gawin. Ay, nindot man na, pre. Pida. Kung kaya ang atong kapasidad nga mubuhi tag mga napo kabok, pre. Pero opat. Di maglisod na. Ay, karelbiyan ng imo, pila kabog imo. Siya, hindi mo. Ihatag ko ng umas akong igsono eh. Ay, napunin ninyo eh. Musamot pa mo ang nagkalisod. Tukan ko ni mo, pre. Bida. Ayaw. Tambag mo na, pre. Bitaw, pre, Gilino. Ako, pre, ba? Ang libo ko. Saan maing sulba na, pre, Gili? Kanang imo, gamay, pre, kanang imo. Maldi, na mo, pre.
Wow, taligamaan man na ako, pre. Taligamaan ba, pre? Ano talaga maran mo? Ako pa nimo, pre, no? Ah, Magpa-bisiktomy ka. Basiktomy ba? what? Basic to me? Oh, pre. Saman. Hmm? Pita, no? Nanaon ako. Sa to, pre? Basic to me? Basiktomy. Ah, Basiktomy vasectomy. ba? Oh, pre. Para matubas kong amigo, para di na mo nablos, mare. Nabdos, ha? Oh. Amo bitaw nang gitisuwayan, gipitauran ako siya gayon di, pre. Inigduot masangit man, basta igling ko. Kana, pre. Pero Basiktomy, unsam pre. na siya, pre. Unsam na siya. Ay, explainan rakas doktor nga mo pira para ni mo ana, pre. Ah, Dali ra mo gud na kayo. ha? Oh, Nga di tamdaot, anak. kaya nga no. Daot na ikaw. Napapasik sa ka? O pag-abot og 12 na pabasik. Pabasik kami namasad ko. Parbida, di ba, no? Ako anak. Kutob na sa tutob na bita pre ko bida ako amigo pre gabi mo nang gibuhat pre. Ba kutob na to pre. Bida. Tulo? Oh, Ah. kaya kay ni bida. Kayang-kaya yung tulo, basta Oo. tulo ra? Oo. Ah, Pila na sila buk pre. unom taon ako ato. Sus! Eh! Di mo na. Undom ka buok. Pita. May posibilidad pa na, pre, nga mapunaan pa nag-upat, pre. Nga to para unom dyan, pre, katunga. Mabot yun na silang napo ka buok o 12 ba? Ah, Ako, tukan sana eh. Ako pa mo, pre. Magpa... pila ka po, pre? 12? O, mabot yun na, anak, pre. Liwat ako ni mo, anak. Nah, yan. Nataligamaan lagi na. Nga kung amigo tulo na, gyud. Talagang manday, ha? Ako pa mo, pre. Magpabisik. Pumina lang ka, pre. Ha? Para dili na gyud mo mabdos si Mare. Mao ba, pre? Ay, gwapo si Blanco. Dong, nanawag na ko sa mama. Mm. Si Tiyo Minggoy, igsuong mama namatay. Oh, mao ba? Dong, uli sa ko ha. Ako tabangan sila si mama dito. Dadon lang nako ang duha na to ka anak, si Daniel o Fernando. Unya sila si Philip o si Cesar. Adto na nilang tatay Ponso. Unya si Dingdong o si Dante. Ay, sila lay uban ni mo dinhi ha. Kay murag madugay para ba to. Dugay pa ko mauli kay usa ka semana man ko dito. Ah, sige. Ako na sa bilin eh. Usong ra ba tao yan ang tao niya katunga baboy? Yung bago ng utaw sa mga mananap taon nga mabilin. Ako lang natin man lisod biyaan na to. Sige, uli lang sa to kay ako na bahala din eh. Uli is probinsya gyud ko asawa kay namatay ang taon niya kuyuan. Unya ako samtang nabilin ko nakaunon ako sa gisulti sa kong pare bahin na ng basiktomy. Pagpabisiktomy na lang, pre. Unya, ayan lang sultihis Mare ni mo, ani. Unya, ani sa sulti, og na bisiktomy na ka. Ha? Mayo kay mo, larga mo ka ng imong usawa sa probinsya. Larga siya. Larga siya. pre. Oh, Oo. nya, muli man ka siya. Oh, so mauna niya ang time nga magpabisiktomy na ka. Ah, Oh. ah, Tara. Ay, kabla ka. Tara. Asa ka ba? Libre na ako, bahala. Sige, larga. Bahala na ni, larga. Pagingon sa kong kupare nga libre ko nung basiktomy ko no. Mitando dayon ko kay kanapa libre. Miadto dayon ko sa gingon niya doktor. Unya, Hello, Dok. Mayroong adlaw, Dok. Oy, may adlaw sad. Ikaw man tong akong gibasiktomihan, no? Ako to, Dok. Og na ko'y kauban, Dok. Magpabasiktomy sad siya, bisiktomy. Ay, mao ba? Oo. Ako ko pare, Dok, si pare Karyo. Pre, si Dr. Putol. say nga niya pre. Dr. Putol. Excuse na ninyo ha. Ako sa nga damon ang para basiktomi. Kadiyot lang kayo. Sige, Dok. Pre, kitsa tayo nga atong bisiktomy na ko pre. Dr. Putol. Putol. Kuyaw. Kato si Dr. Pisot lang. Ay, pasili. Probida, kuyawan taan di pre. Ay, Dili.
Taka mo lagi. Pre, basing putol. Ay, di lagi. Sa mukha, taka mo lagi. Nga gutang mo, putol mo lang imo, eh. Na. Asa tong para putol dire? Putol ko, pre. Ang para putol nga hilo ba? Ah. Asa ibutang. Sir, dali sud so dire. Pre. Ibaan ka, pre? Kulbaan ko, pasudlon ko nuko. Ano Ano sa man? Ang tangkulpaan mo tawag kayo nga. Wa man ay sakit, eh. Kay, doon naman ay anesthesia. Anesthesia. Sige na. Kau na. Nabugnaw, magmayo ko, pre, Porbida. Wala lagi na isak. Wala lagi na. Gusto doon na ka dito, sa mga eh. Mauwa mo ko, pre. Ay, sos, mawa nang uwa, ng unsa. Ako bito, maunsa na primero. Sige lang na kayo, gawa ng mas doktor. Manghigda na tadok. Ay, muhigda na ko. Ay, dili lang ka maghubo. Di ka maghubo. Saan ba nako pagtuli ni mo? Kung, ay, tuli naman to. Saan ako pag-opera kung di ka maghubo? Paghubo diya sa imong ubos. Ayaw ka uwaw, uy, kay naana dumi ana. Baliwa na namo. Mao ba, Dok? O, sige na, paghubo na. Ay, lagi ka uwaw. Kay dili na mi ihas, ana. Bidlian naman gani mi ana. Ba, Dok? Kadiyo to, maghubo ko. Okay na, Dok. Hasta ng brief. Bidlian na mo, ani, Dok, no? Sige, hasta brief. Oo, sa di ay, buwan na. So, nang brief ni mo, naam lagi na secret packet. Kanang iyaman ng design, Dok. Sige na. Para mahuman na ta, kay doon na para ba ko'y kuan puntos ron. Puntos? Oo, Dok. Bahala na okay na, Dok. Ay, sus, Maria, kum, mangyug ka, ana. Wa na may mahangul, ana, uy. Sige na, higda na. Kuhaan ang kamot ni mo. Sige nga po, kum, uy. Dili na ako kawaton, uy. Sorry, Dok. Sus, Okay na ni mo, Dok? Okay na ni? Mura baya ni kinupusan nga nabahaw. So man ang imo, uy nga, manggiuhan ba ani niya? Umanggi ni mo to'y hakaw. Sunod ba? Dada sa taon na ikuan, oy, bad birth shop, imo ha, oy, patupi, pod ni. Mura benig ungo tanawon. Mau ni gabalbal sa baka dito sa Burando. Awang sa niya. Uy, ayun, naglihok, ay magsugod na ta. Okay, Dok. Onya, pila may sigulano, nahuman yung operasyon. Onya, igusan nga, nauli sa nga kasawa, gikan lubong sa ngayon. Hapit usak, duwag si mana gito siya, kay bistar mo siya dito. Onya, tay, mayo kay nauli na ka. Ay, kumusta naman mo din Okay naman, day. Ay, mingaw gali ko ni mo. Mo ba, Karyo? Basig na nga bang ka? Mawa ko diri ha? Ikaw ra ba yung pagkabutakal ra ba ka? Ako gili. Sabi na kay. Mamigo bitaw mo? Mo na ginaingon nga, tell me who your friends are. Uy, kadugod na lagi. Silingan naman na to. Wala, no? Grabe sa kada Karong gabi ha. Sultada ito ngayon. Hahay. Ang saman, ha? Ikaw ba butakal jud kay kakaryo eh? Dawar ka kadiyot, matakal na kay ikaw. Mao gani. Beda, no? Oh, ikaw no. Grabe ka. BBC mo kay maliko pa ko be. Hoy. Bantay bitag katugan ako nimo ha. Naharap na, naghanap rin mga adliboy. Sa diha oy. Paglungag na dito pi kay unsa man nagluto kag sudan? Ama na, gani naraha. Unsa may sudan nga imong giluto di ay? Siyempre, mo paborito. Idunor ng tulingan. Wow, kalami. Sige, maligo sa ko ha. Buta nga ito na tuno, dahil lami kayo. Sige, kaligo sa... Karon tayo, mga muyo taday ha. Kaya nga naman dahil karon di pwede. Lain sa tuwing kagabi eh. Ito, hindi pagkakindor! Nadayon ko lang mo sultada taon. Porbida, humano mo kaon. Ay, pero kuyuan ko kay... Masig pindik ko ba? Nya pila ka adlaw, pila ka buwan ng labay. Asan man taon sa niya eh. Milakaw na sad. Wag yun siya musultig asa siya. Pita gini bayana. Mao sa niya mong awayan ron. Asa na karon siya. Uy, huwag na may nunong tungod sa kena sa mua. Kitsam kisa kena. Liliyaw na ko be. Ay, so niya mo na. Siya mo na taksi. Ito dahon be. Ano? Sakay magtaksi di mo kadigikan. Wag ka di mo binuang na ko asawa.
Pida, karon lagi ka. Wato na ko rin buso sa bahay. Karon na. Basta't kasama kita, walang waka. Diin ka? Kung sino kasama mo? Ha? Uy, dong karyo. Naalagi ka. Ikaw na kayo mulakaw ka. Wato ka probinsya. Purbida, no? Dong na ako'y nindot kay ibalita ni mo, dong. Bida nga ako pagutana. Diin ka. Nga anong nakasulti kang awa ka, musulti na kung blakaw ka. Purdo na kay gitagor ko sunya na. Wapa ka diyan ang Di tago. ka kagikan! Ha? Nga anong kasulti nga blakaw ka karon, ha? Ha? Dito kagikan si Mulaki? Nga anong nga kasulti nga mulakaw ka? Si Lucky ba? Uy, pataka man nagagtabi, uy. Pwes, tupag ka ako pagutana. Diin kagikan. Ha? Bida, no? Gitiming yun ni mo mulakaw ko. Oo, wako. Kung muli kong sa'yo ron, wako may bao nga milakaw. Di kami galing Dong uli ko. paminaw sa gol sultihan, tika. Sultihin ko, siguro ang kumbinser ko ni mo, ha? Nga waka magbinuang. Sultihin ko. Ay, dong ani manggod ni. Paglakaw ni mo ganina, murag naglain na nga akong lawas. Mauto nga, ako nang gipapahuway. Ano sa'yo, ipabaway ni mo? Imong lawas? Ang imo ha! Forbidden. Ipahuway sa ko. Mauto, paglakaw ni mo, nagsige makugsuka ganina. Ano ko kamlawan ako gani, ha? Huwag ko manawag kay, dili mo kaayo, grabe. Mauto nga, nisuway ko adtong ospital. Ug ayaw ka suko, good. Uy, nga no, di ay ka. Nindot man ni nga balita. Ha? O sa'yo dito ka balita? Gikan man ko sa ospital niya, naibaw ka yung. Akong gisulti nilang akong gibati nga nalipong ko, nagsuka ko. Unya, gisuwayan o pregnancy test sa doktor. O dito nakita nga positive ko dong. Magdus ko dong karyo. Diyos ko. Ang atong anak nga unong kabuog na punan na, pito na sila. Ko na, oo, gusto buran probida. Kung sabi ka laki, ha? Ano na mabdos, wag ka? Ang amo ko mo kong ginchercher. Hanggang taos na ang ni mo eh. Natural mo mabdos ko kay imo ko ginchercher. So natural mo mabdos ko. Nayabag na. May unta tugwa ko ni mo jirjira kay mahibong ka. Ano man di ka mga mahal ining bataa, ha? Pagsulti! Di ka ba mga mahal ining bataa? Pagsulti ko no! Mao to, nga, na problema kay ko. Nglibo ko hangtod karon ay glingkon ko dis bintana sa amo, ginukto ko. Nga unta ko basik tumbi man ko. Nga mabdos magyapon siya. Gusto pa na ko siyang dalison lagi taon na ni Bam at Pres. Pero ang ako ba, mag-away lang hinoon mi. Para ba siya may baho taon ng pabisik tumbi ko. Ang ako nga, wa matarong ka ni pabisik tumbi taos doktora. Mao nga makababdos gyapon ko. Taglibugas utok na ko eh. Unsa man? Kung ka mo ipasultiho na ni Ate Pres, kasuway ba ito basik tumbi imong bana? Palihog, tabanggi taon kami. Unsa man kung mo ipasultihon?